Mga mulupyo sa Dakbayan sa Sugbo midagsa sa nagkadaiyang supermarket tungod sa kahadlok sa enhanced community quarantine. Samtang mga pasahero midagsa usab sa Cebu South Bus Terminal kay mamauli sa ilang mga lungsod. Ani ang report. Buntag pa lang, naglinya na ang mga tao ni ining duha ka mga tindahan haduol sa Cebu City Hall. Kabalakas sa enhanced community quarantine ang nagtukmod kanila sa pagpamalit og mga panginahanglanon. O sa inyohang kuan gilinyahan. Magpalit may mga grocery da sir o kanang mga pagkaon ba mga tinapa. Ngano man? Kay mo na may declare ron karong alas 12 daw. Basin niya makahurot bitapos matakatagan sa mga umaabot. Palit ko og gatas akong anak. Basin mahutdan niya ko gatas. Ang tindahan may patuman og protokol sama sa social distancing ug paglimit sa mga customer nga mosulod aron mamalit. Nag-implement gyud ta og no mask, no entry. And then 30 customer ra among gina-cater sa sulod. Unya numbering ta. So para ma-control na to ang tao at the same time ma-implement na to ang social distancing. Limitado usab ang mga mapalit matag customer. Gipaniguro hinuon sa mga tindahan nga naa pa sila'y igong supply. Natay limitation gyud sir, ni follow ta sa DTI na kuan nya. Naalantay mga exemption katong mga local government unit na gina-provide pod nila sa mga Cebuanos. Sa pikas bahin nagdasok usab ang mga tao nga midagsa sa Cebu South Bus Terminal. Nag-apa sila nga dili maabdan sa pagpatuman sa enhanced community quarantine sa lalawigan sa Sugbo. Apan wa mapatuman ang social distancing gumikan sa pagdasok-dasok sa mga pasahero. Hinungdan nga miresponde ang mga pulis aron mapahapsay ang sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.